Walay pastor gisugo aron mamunyag. Walay pastor gisugo pakulik 10%. Ang gihimo sa pastor dili maayong balita, maayong pangita. Magwali sila Jesus, tapuson kag pisos. Magwali sila Kristo, tapuson kag 10%. Silang tanan PBM, pastor burok membro alaw. Ayaw sa iyong galas. Pagali ko mahuman. Naabay pastor gisugo mamunyag, wala. Ang 12 ka apostolos puro to katoliko mo inamunyag. Gikan sa tuig 23 hangtod sa 200, 200, 300, 500 sa iyong mga susunod ng mga pare. Isa ra ka formula ang munya gilang gigamit. San Mateo 28:19 ni Jesus, "Manglakaw kamo ngadto sa kalibutan." Iwali ang maayong balita ug munyagi ang tanang mga tao sa ngalan sa Mahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang mga pare mari gisugo aron magwalig maayong balita ug mamunyag sa formula of baptism, baptizing them in the name of the Father, and of the Son of the Holy Spirit. Amen. From 33 AD up to 1,000 to 1,500 years, walay pastor nga protestante born again o kining mga tawana. Wagin niya sa una. Usa, ang usa ka bunyag sa Episo 4:5, bunyag ka na sa Iglesia Katolika mga Igsoon. Kung atong tugutan ng ilang bunyag mga isto, nasayok na ang bunyag sa Simbahan Katoliko sa Apostoles. Kung uso ilang bunyag, asa may tinood? Katong sa apostolis nga bunyag mo'y tinood. Kining ilang mga sulpot mo'y isayo. Kaya kasunog-sundog ras Biblia. O wapay katolik, wapay magimog Biblia ang katoliko. Wapod ni sila'y pagtuo, wapay baruganan, wapod sila'y basihanan sa pagtuo. Nga maingon siya nga, di man katoliko ang Biblia, asa man mabasalit, nga dili katoliko ang tagiya sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia, ang Diyos, tagiya sa iya mga pulong. Asa niya diahayag sa iyang mga apostolis. Asa na mabasa? 1 Pedro 2:20-21. No prophecy of the scripture is of any private interpretation. For the prophecy came not in the old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Kinsa ilang dagang sino sa Espiritu Santo, aron dawaton, magiwaling na yung balita, ang iyang simbahan, ang iyang mga apostoles, way pastor, way mito, way manalo, way tibuloy, way soriano, nagibubuhan ni Kristo, o Espiritu Santo, aron magwaling na yung balita, kinyang mga tawana, way katumanan sa gingon ni San Pablo, buhat 20:20, bantay ang tibuok katawhan sa Diyos, kay mo nga ang mga mini nga magtutudlo, mga lugo, mini nga propita, o mini nga Kristo. Mao ni sila, mini nga magtutudlo, mini nga propita o mga anti-Christ. Palawag so. Ano to ba? Natos pumunta na. And it is proven by history that the Bible is no other church produced the Bible except the Catholic Church. Asa mabasa? Collier's Encyclopedia, Volume 5, page 117, naging on. It was the Catholic Church, through Pope Damasus, who commissioned St. Jerome to compile the scriptures into one book, into one Latina Vulgata version. Kinsa'y nagbuhat sa Biblia? Kinsa'y nagpasupot sa Biblia? Simbahan Katoliko. Kinsa'y magkamusog pa ka ng history? Natagay ko history, basi putos na kinamos yung igamit. Di ka mo to history, yung anak graduate si Marino, dago kay grado history, yung ikaw di ka mo to, pagkaulaw na kasi yung mga anak. Ano sa magalito pag pag-una ba? Aron ka man luwas, wala ka na mo gi-condemn karong apuna. And even Martin Luther, the founder of Protestantism, sa iyang libro, commentary on John chapter 14, ingon si Martin Luther, "We the Protestants give thanks to the Catholic Church and to the Papacy that they have the word of God, that we receive it from them, and without them, we have no knowledge of it at all." Kung siya ingon ni Martin Luther, ang amahan ni Lito Protestante, ingon siya, "Kami mga Protestante, nagpasalamat sa Iglesia Katolika o siyang mga Santo Papa, kaya diha kaniya nagikanila, nagikan ang Biblia, o kung wala pang Iglesia Katolika, wala kami kabangkaagan niya ng balaang kasulatan." At ang palakpakan kay Katolika ta, ang inyong pangulos magsusupak, nagpasalamat, ikaw si Isupak, asa kinood, katong unang magsusupak o karong magsusupak. Wala nga iso. Dili natutuyo nga atong samaran ang kasing-kasing sa ating zone, pero we cannot sacrifice the truth, my dear brothers and sisters. We have to stand the truth and to tell the truth. Dos Corinto, Capitulo 3, Versículo 8, niingon San Pablo, "Nun pusumos contra veritate in el veritate." We cannot fight against the truth, but to submit ourselves to the truth. Busa dili na to, sakripisyo ang kamatuoran. Kinahanglan, badlongan na to ni
ng ilaha aron mamalik sa kamatuoran aron matuman ang Dios Gino sa Juan 16 aron usa na lamang ka mabnon ubos sa kamagbalantay. Amen. Usa ka magbalantay si Kristo nganong nagbantay-bantay man kamo makisugo na sa imong registration sa imong pagtukod sa imong reliyon inyong kaay ito Gilias from Panabo Davao is the founder and the present head of the society named Church of God Family Worship. Kung siya mo gideklaro dito, ikaw mo ay present na Pangulo o ikaw nagtukod. Ganong nagtukod, magkangawang makaisugo. Pariha mo kibuloy. Hingog di apoy ko sa man. Nasa yung appointment kibuloy. Wapod. Pariha mo, angkon-angkon. Mga pag-uman, 10% na yun. Mabalik. Mga isun, ang 10% mabasa na sa Malakias 3:8. Kinsay gisugo to collect 10% mga pare. Kinsay gisugo nga pangayo ang 10% mga Hudiyo. Apan pag-abot ni Kristo mga igsoon, iyang giwagtan ang ikanapulo o iyang gisaway ang mga tao nga naghatag ng ikanapulo. Asam na sa Biblia. San Mateo 23:23 ni Inyong Jesus, alaot ka mo mga eskriba, mga parisiyo, mga maot. Naghatag ka mo ikanapulo bisang gani sa lamas. Sa irbaboy na sa kamingag, apanalimta ninyo ang justisya, ang pagkatiman sa mga kabus o sa mga biyuda. Alaot ka mo naghatag ikan na pulo. Imong numero alaot ka naghatag. Ikaw may mga pulo, ikaw may ginagal. Dos Corinto ni Bisay City ni San Pablo, kinahanglan ang maghalad nga sa Diyos, ang muhalad o gamay. Mabalik ka mo sa gamay. Ang muhalad o daghan, tagaano sa Diyos o daghan. Busa ang maghalad, kinahanglan sumala sa gusto sa iyang kasing-kasing. Dili pinugos. Unsa ang alat? No more 10% in Christianity. There is that so-called love percent according to the words of God. Una mga isin, nga maunay halag nga iya sa Dios. Ang tanang pastor, ministro, gansyano, o mga magtutukod o grilyon, kanang ulit tagalag, kawatan o tulisan at tubangan sa Dios. Kaya wala man sila gisugo. Kung na kayo mabasa ang gisugo mo, balihin ko nyo, pabautismo ko nyo dito sa kanan. Kali, basahin ko. Muna nga wala nyo kayo mabasa, no? Kani ato, matanda sige, ginulis kondisyon na lang. Muna mga isin, muna ang kamatuoran. If we study the truth, looy ang taon niya itong mga isoong dili katoliko. Igor ang nangulam sa atong Biblia. Igor ang nagbasa-basa, nagubad-hubad. Magyumag pag-uman na yun. Kami mo ay tinuha ng katoliko mo yung sayo. Ay nabuang na. Ang tagiya sa Biblia mo yung sayo, ikaw mo yung istong kabasa-basa. Pagkada kong binuang. Asa makanaang logic ang nakuha? What is your logic of philosophy, Mr. Gilias? Gusto siya mo balos, pero... Open forum mamaga. Bro, Nelton, alay dire kay balikan kanila ang pangutana kay gidumtan jud kani propeta og nilito. Alay dire, ako lang tong gi paan para atong tagaan og importante siya. Ora di ka ba siguro ko magtubo kani? Kita lang siguro. Asa ato siya? Asa yung pangutana? Dali ala pastor ka. Dali bro, hangin, dali dali pastor. Dali sa ang imong kuan gani ha, ang imong laro na to. Dali sa dali sa dali. Naman kay kuan gani ha nga kami ba ang katawhan? Kinsa ang katawhan? Mo ta imong ang question gani ha na hanget, di ba? So, ingon ani ang dagan. Biblia ba ang atong basihan? Pero nag-ingon ko gani ha, nang simbahan katoliko, pwede nga ipadatlin ang Biblia. Dili na mo gamiton pero mahimong epektibo ang among pag amo ang pag sangyaw o makahatag ni pro na bisag walay Biblia na anay naluwas. Wala. So ang ipangita ni mo insang katawhan ang Diyos sa Old Testament. Sa Old Testament nga katawhan sa Diyos mauman ang mga Hudiyo. So at sa panahon sa Old Testament, daghan mo mga naso dito na Israelite na ay mga pagano, na ay Egyptian, na ay taga-Turkey, na ay Palestinian, na ay taga-Babylonia, na ay Israelita. Pero kinsa may gipili sa Diyos? Ang mga Israelita ilalong ni mo. So mauna, ang unang mga katawan sa Old Testament, naagi pinili ang Diyos ng mga Israelita. Sa New Testament, maugi hapon, na human nga gipurma
Matillo. Si Edgar Laugan di ayo. Kayo. Anang nasa San Matillo. Ingon Ginoo Ginoo makasunod. Valid na siya kay existing ang authority nga ihatag sa Dios diha sa iyang liberty. Usa ko nagpangatarungan pag yun, Ginoo, gadala kami sa imong pangalan. Gasanyaw kami sa imong pangalan. Sige nung iso Kristo na o, mauna ang tubag. Okay. Bro, bro, sige. Ano, 5-5? Gusto ka muwali? Paguman, mamata na sila. Kasi topic ni mo, pastor. Ah, larawan niya ito. Happy naman, maman. Huwag kami. Ay, sir. Kamong mga Samarianon, wala makaila sa inyong isimba, apan kaming mga Hudiyo, nakaila sa among isimba, kay ang kaluwasan, nagagikan man sa mga Hudiyo. Sobrang akong mangutana, wala din dibalik sa itong Ginoo, no? Nagpakatao. Wala din niya dibalik ng kamatuoran, kaya nagpakatao din siya naisip, kaliwat sa Hudiyo, no? Kung nagtukot yung simbahan, nga angay, unta na itong pasakupan. Si Bradley to po, nagtukot kong simbahan na isa ka Pilipino, wala ba ka sila nabudol diya sa imuha, Brad? Wala sila, wala ba ka sila nabudol nga na ay mga tinukot sa mga kana o kano o mga Pilipino nga ilang ipatakupan nga nga itong Ginoo, paliwat o gudiyo, nagtukot kong simbahan. So kung ato na pasakupan ng mga punduka, Brad, basing nabudol ka niya. Duhara mong ko'y pilihan ni mo. Kanang giwali ni Apostol Pablo nga Church of God, Iglesia sa Dios. Kung dili ka ana, Iglesia si Yahweh imuha. So mo na siya nga, kung mayo ka nga nagtukod ko diha, nabay giingon si Kristo nga. Sa pagkatinood ang mituo ka na po, magbuhat paglabaw pa sa among buhat. Kaya naman, kutob sa mga tinawag sa Ginoo, nagalihok sila nga minanduan na sa Espiritu Santo. So muna siya no, mga igsoon nga atong paimuslan ang higayon nga kaning Biblia ang tagiya gidani nga giangkon niya ang Diyos. Isaiah 34:16. So siha og basaha ang basahon sa Ginoo. Libro sa Ginoo. So muna siya nga ang tagiyan ni ang Bible, ang Diyos. Mangutana ko pag-usap, Brad, ikadong pag-utana. Asa nagikan ang pagtulunan? Ikaduhang Juan 9 kang Kristo. Atong basahon. Mateo 28:20. Tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tanawa magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang sundon ang sugo ni Kristo. Kamo ni hawa naman mo na ana mo mulaing mga libro daghang kayo nga hibawi ang mga apostoles wa magdala-dala og encyclopedia. Kamo nagdala-dala si Kristo walay mga libro katurang mga linukot kabasaon, Propeta Isaias, mga uban pang mga scroll nga mga kuan, pero kamo daghan naman na yung mga
Si uban pa diha nga dili gikan ni Kristo. So, nikutlo ka sa Biblia, Brad. Gikan din sa Biblia yung kutulunan. Natural. Kay giingon man sa unang Korinto 4 versikulo 6, ayaw mo pasubra sa mga butang na nakasulat na. Kanang moingon ka nga ayaw pagpasubra, tama na ng Bible. Mabasa yun na, ha? Unang Korinto 4 versikulo 6, ayaw mo pagpasubra sa mga butang na isulat na. Tulad pangutan na, kay gikan man niya sa Biblia ang inyong pagtulunan. Bago na po ang Biblia, Brad, asa gikan? Ang Biblia, matod pa sa ikaduhang Pedro 1:21, walay pagpadulte sa katauhan sa Diyos na wala sila subua sa Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo, mo'y matawag na ito nga ang Biblia, produkto na sa Espiritu sa Diyos. Kaya Isaiah 34, versikulo 16, ang akong Espiritu mo'y nagtigom ani. Ang Espiritu Santo na mo'y nagkumpayan sa Biblia? Migamit siya mga tao, dili lang kay kung dili na ito supapon ang Katoliko, pero makaingon ko nga, dili lang kay Katoliko ra, tungod kay ako nahibalo ko, nga dito sa printahanan sa mga saksi niyo ba, nakakita dito sa mga video nga, na sila'y mga tao nga nagkalain-lain mga pinulungan, o niya na sila'y mga hubat niya, Hebreo, na ay Aramaico, na ay Grego, o niya dito nila gibase ang paghubad, ang pagkopya nila sa Biblia. So, dili lang kahit kamo, gamay regalin ang inyo ha, kung itandi sa uban ng mga pundok. Wala magunang utana sa mga kopya sa Biblia. Ang akong ipangutana ba, simple naman ang ta. Bago na po ang Biblia, ako magiging siyang ikan. Ang Biblia? Produkto gani na sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo banggon mo mugamit siya mga tao. Kisa mga tao lang gigamit. O saan na po na ang Katoliko? Hindi na ito na ito pa ako. Saan na po na? Ato gani, pasalamatan ang Katoliko kay gigamit sila sa Diyos na mahataga nila kapitulo versikulo. Ang problema kay wa sila magsunod sa nakasulat kay na matod pa ganiya sa nagwali, pwede ra na nila ilabay ng Biblia kay pwede ra may magwali guway Bible. O limang kaana, nakarecord ra ba dito? O. Inod na kay sa tuig 30-33 ngadto sa tuig 400. Wa mo may Biblia ato. Holy tradition na to. Mga sugilanon nga kabilin gikan kang Kristo sa mga apostoles. Wala na. Okay kayo, nangkulisan kulisan Katoliko. Ato ni tapusan sa usa ka closing prayer, palihog manindog, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, tuburan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, tuburan sa kaalam, o tuburan sa tanang butang, ay hapon niya kanimo. Salamat kayo sa mga kalampusan nga among nadawat karong hapuna. Ang kusayloa kami sa mga kakulangan o mga kasalanan. Amahan ng labing balaan, ang tanang dumog gimaya ang mga ibalik ka nimo, pinagi ni Kristo ngayong buntong anak. Pinabangan sa mahal nga Birhen Maria, sa mga santo, sa mga apostoles, o mga angeles sa langit. Uban sa Espiritu Santo. Amen. Sinala sa mansana kung sa Espiritu Santo. Amen. Ay ngapon sa tanan, nung salamat sa inyong pagani. Up, sister. Ayos. Ah, marami din. Sa seminar ko, dito ulit ko. Oye, bro! Thank you.